Dunay mga tawo nga miingon sa kuha nga kung magwali daw ko, pirming dunay verse. Of course, mo na ang gusto sa Diyos. Basta musulti ka dunay ebidensya. Sama nga ang usa ka tawo mapamatud-an nga duna siya sala, dunay ebidensya. So, unsa maning atong mga paghimo nga mga gipangbuhat nato din sa social media, dili ni pang-atake, no? About the pit o mga religious leader o mga nagkalain-lain nga mga sikta. Mga pag-encourage, no, sa tanan. Bisag unsa pa imong relihiyon, Katoliko man ka, Iglesia ni Cristo, Church of God, Evangelical, bisan unsa imong relihiyon, baptisman, usaray imong tumong nga makaadto ka sa langit. Basta ang importante magpadayon ka sa pagpangalagat gikan karon hangtod sa walay katapusan, from now to forever. Mag-serve ka sa Dios. Wala na siya'y tawag nato nga maimpierno ka tungod kay lahi mong relihiyon, maimpierno ka tungod kay dito ka nagsimba sa Katoliko, dito sa Seventh Adventist, dito sa Baptist, dito sa Church of God, bisan unsa nga simbahan, wala moingon ang Biblia nga kung dito ka mo simba, maimpierno ka. Ang gingon lang sa Biblia, inaagi lang si mong pagtuo, inubanan si mong mayong buhat, mauray makaluwas kanimo. Timan ini, uban usab ang imong pagpadayon. Nagingon ang Matthew chapter 24 verse 13, ang magpadayon hangtod sa katapusan may maluwas. So wala gingon dito nga ang musulod na ni nga simbahan may maluwas. Wala. Ang gingon dito, magpadayon hangtod sa katapusan, morog jud ang maluwas. Kusa dinhi sa social media, bawal mo ingon ta diri nga ang imong relihiyon o akong relihiyon may makaluwas. Ang imong pagtuo, pagsalig, pagpadayon sa pangalagad may makaluwas nimo. Ini kaabot niya sa atong Ginoong Kristo. Unta nakatabang kini nga video, o please i-follow o i-share kini nga video ngadto sa atong mga kaigsunan nga ninginahanglan usab nini nga mga tutorial sa Bible content. Salamat sa inyong pagpaminaw, pagtanaw ni nga video. Please i-follow po ang akong page, Erky TV, aron may mga updated sa mga content nga atong ginabuhat kini. God bless.